Sa atong panahon karon nakusog kayo ang social media, dili na kayo sikat ang newspaper, dili na sad sikat ang kanang mga mainstream nga media, kung dili ang mga vloggers na. Kay ang mga vloggers tuwa sila sa area nya mag-selfie dayon, mag-video nya magsigig sulti, gitawag na nilag live coverage. Nya mao nay mas gisunod karon sa publiko aron nga makakuha din sila og direct nga information na asay uban ani mga fake news, pero di sa ikalimod nga naasay actual nga news. In short, bisan sa panahon ni Kristo, ang gisintro gyud ni Kristo mao ang mga saksi sa iyang gisulti. Ningon si Judas, dili ni si Judas Iscariote, kadto siguro ning sa tuingan atong usa ka Judas nga iyang kuan, iyang Tadios, mo ni ang usas 12 ka apostoles. Ningon siya, nganong kami ra may imong sultihan, Ginoo, imo unta ning isulti sa tanang tao? Nya si Kristo ni padayon sa pagingon, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Ang pasabot ni Hesus, importante kayo nga ang mga tao dili lang sangyawan sa dunggan, kana gyung atong sangyawan pinaagi sa atong buhat. Kay mao gid nay dili malalis. Nya kumusta man mo? Nagbuhat ba mo sa buhat sa Ginoo? Mingaw man. Wa no. Sige lang tag sulti, tuo ko Ginoo, I believe in God, pero basig wa nagbuhat. Unsa may buhat sa Ginoo? Una, kinig yung pag-ayo o mga masakiton. Muna, diri sa unang pagbasa, si Las Pablo, Bernabe, nag-ayo atong bakol. Nga mga tao, may halad ngadto nila. Yan ingon dayon si San Pablo o si Bernabe, ayaw mininyog tawga o Ginoo. Kay dili may Ginoo, mga tao rami. Nagtuman rami sa sugo sa Ginoo. Nya gipaila dayon nila nga ang tinuod nga Ginoo mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan, kami mga sulugoon lang. Dihas pamilya, usahay kamong mga ginikanan, magpakaginoo dayon mo no. Sugay mo magpakaginoo kanang kamugyod mao kunohay mubuhi sa inyong mga anak ug mupatay sa inyong mga anak. Bitaw, kana diyang mo ingon, duha ragi anak nako nga himuon pader. Nya kanang ikatulo ngadtos ikaupat, patio na nako, pinaagi kondom, pinaagi og pills, pinaagi og pagpalaygit. Aron wa nay mosunod aning duha, patio na nako ang mga similya. Ya, kamoy gabuot kay pangutana na imong tupad ing na nakapatay nagaganak. Ano bang mo gamit kag pills, gamit kag kondom, gamit kag withdrawal, unsa pa nay gamito ninyo para di makapanganak, imo na nang gipatay ang imong anak. Kay ang pagpatay baya, wa baya sa aktual nga pagpatay, sa huna-huna makapatay na ta. Sama sad nga makapakinghilawas na ta sa huna-huna. Muna nga niingon si Kristo, giingon ayaw pagpatay, apan kinsa katong masuko sa iyang isig katao. Ang kanang kasuko diya mo na diri, nakapatay na. Giingon kaniadto ayaw pakighilawas, apan kinsa tong maghuna-huna og laway, nakapanghilawas na. Sa ato pa importante ning huna-huna kay mupatay sa ni nya daghan nato dili tingali murderer sa physical gyud nga actual, pero sa huna-huna
gipang murder na, labi na gyud in relation sa mga bata. Muna buhat gyud. Nabitay pamilya nga akong nakitaan, 8 na kabuk anak nya naaga mabdos pagyud ang mama. Nya didto sila gapuyo sa dako kayong subdivisions. Dako kay sila balay. Ningon ko panagsara man ang mga dato nga mo kuan mga anak og daghan, kasagaras mga dato limit mangyud nganong kamo dato mamukaayo ngano man mo nga daghan man kay mo anak. Nya mga active man day kay sila sa kaning simbahan. Nya kuan gyud padre, mituo gyud mi nga ang matag bata grasya. Kay sa una padre, wa man mi nagpuyo dinhi, wa sad mi negosyo. Pagka mabdos akong asawa, natagaan mig opportunity nga makanegosyo. Gamay ngunang ni negosyo mi, ngundang mis trabaho. Nya pagka mabdos na sa ikaduha, na-expand ang among negosyo. Pagka mabdos sa ikatulo, pagkatao, na-expand na sa among negosyo. Karon 8 na kabuk among anak, dako na kayo among business. Munang ang amo rong gipangita, sige pagid mig panganak. Nya kisa may makalalis ana nga sila man maoy nagsulti, sila man maoy nakasinati. Mo nang di sila mahadlok mga anak. Tungod kay kada nila anak mo expand man. Ngano man kay nagtuman man sila sa sugo sa Ginoo. Why pills, why condom, why huna-huna nga mahadlok og additional nga anak. Pero karon hastang ni asod simbahan hadlok mga anak og daghan. Ang kwarta mao'y gibasihan. Mo na wa ta makasangyaw sa Ginoo. Pero ang Ginoo gusto siya nga kita mahimong testimonya nga kini di ang Ginoo nato mao gyud ang nagbuhat sa tanan og tinubdan sa tanan. Mao nang sa atong tubag sa Salmo niingon ta, ang sa atong tubag, dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Sa atong pagsunod sa Ginoo, dili kita maoy gustog daygon, kung dili ang pagdaig, dungog og himaya iya nas Ginoo. Kay siya man sad ang tuburan sa tanan nga atong gipahimuslan. Kay kung kita na magmanage sa atong kaugalingon, nya kita na lang maoy magbuot, mahitabo, kita maoy daygon, dili ang Ginoo. Mingon din ka, ako na good na tanindutan ninyo balay dayo. Ay sus, ako anay mo na ako limit yung kong panganak kay kung daghan pa mig anak adi mi ka balay ingon ani oy dili mi ka palit aning among mga sakyanan nga nindot. Lisod kayo daghan tag anak. Maana dayon tinuod na dili tinuod nga lisod. Pero doon na ba'y makalabaw sa kalisod nga gibati ni Kristo nga gilansang sa cross nya nahimong hinungdan nganong naluwas ang tibuok kalibutan, way makatupungan ang kalisura. Pero nganong gigamit man ni Hesus ang kalisod aron tudluan ta nga dili ang kahayahay, dili ang kaharuhay sa kinabuhi mo'y makaluwas. Mao hinunay hinungdan nga mga guba tang tanan. Mo na ningon si Hesus, panglakaw mo isangyaw ang maing balita. Kamo maoy mga buhing saksi sa akong gisulti kaninyo. Puy-ina ninyo ug ako magauban kaninyo. Matod pa niya sa Ebanghelyo, ako ug ang akong amahan mag-uban kaninyo ug mupuyo diha kaninyo. Pagkaninduta ana. Gilingi ay mong tupad ing na gipuy-an ka Ginoo karon. Nakise nagpuyo diha nimo ron, Ginoo o demonyo? Naaga ninang kabalaka, naaga ninang kahadlok, naaga ninang mga kakuyaw, mao na siya'y timaan nga gipuy-an na kag demonyo. Pero naaga ninang ka-relax, kalipay, kalig-on, ka kontento kana gipuy-an kag Ginoo.
hinaot unta nga maunay atong masinati kanunay manindog ta.